Naka-inspeksyon na ang Mandaue City Comelec sa mga eskwelahan nga himong polling centers sa May 12, 2025 elections. Apan dunay mga ginagmayng mga kakuwangan nga natala. Ang report ni Nico Sereno. Sa ilang paglibot sa kabarangayan na inspeksyon na sa mga personnel sa Comelec Mandaue ang mga eskwelahan. Kabahin kini sa preparasyon alang sa umaabot eleksyon karong Mayo. Lakip sa gitan-aw ang kaandam sa mga istruktura nga magsilbing polling places ug unsa pa ang gikinahanglan. Eskwelahan, oo. Okay. Wala ba, magamit ba, ano ba? Hinuon matod sa Comelec, ginagmay kakuwangan lang ang gikinahanglan para sa piniliay. Okay raman siya. Okay ra. Ang ilasang electricity, okay ra po niya. Naalan sila request ka ng mga busted lights. Sa Mandaue City, dunay 271 ka mga clustered precincts sa 27 ka mga barangay alang sa eleksyon 2025. Dili hinon mo gamit og makeshift structure ang Comelec. Samtang dihang gikuhaan og reaksyon, gipasalig sa City Hall nga mutabang sa panginahanglanon sa mga eskwelahan ang dakbayan alang sa eleksyon karong Mayo. Di ra man sab kuno kini kutob sa eleksyon apan kun dunay gibutang sa mga pasilidad magamit ra sab sa pagsugod na sa bag-ong school year. Ang schools mag-send man na sila og request, siguro we'll reach out to the schools to request para ma-repair to ilang facilities because we want to ensure na wala guba nga suga ika-election kay maabtan ra ba og 6 PM and onwards. Nico Sereno, Balitang Bisdak.